ug ang Ginoo sa kinabuhi maanaa kanunay kanatong tanan. Manausab kanimo. Mga igsuon, nagatuo kita nga ang bugtos na panaghigalaay ug pagpinatiay nga nahiusa kanato dili matapos diha sa kamatayon. Uban sa pagsalig ngadto sa Dios nga sa kanunay nahinumdum sa atong mga maayong buhat ug nagapasaylo sa atong mga sala. Magampo kita karon alang sa atong igsuon nga si Teresita. Ginoo nga among Dios, ang kamatayon sa mong igsuon si Teresita nagpadayag sa kamatuoran kung unsa kamubo ang among kinabuhi ning kalibutan. Apan alang ni adtong nagtuo sa imong gugma, ang kamatayon dili matapos. Ni maoy hinungdan sa panagbulag sa pagkikius sa mo kanamo. Ania kami nahiusa sa pagtuo ug paglaom, isip mga sumusunod sa imong anak. Ipadangat kanamo ang kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo, niining panahon sa pagsulay ug pagpangutan. Samtang nagaampo kami alang sa mong igsuon nga si Teresita, ug sa tanang naigugma kaniya. Kini among gipangayo kanimo, pinaagi sa among nabanhaw nga Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pagbasa. Kinutlo gikan sa ikalawang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay nasayod kita nga ining katunas na niining atong yutan-ong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Atagan kita sa Dios o puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Masayod kita nga samtang aniya kita niining nawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palapihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining nawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o dito. Kay kinahanglan mo tubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Ang Ginoo maong akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalampanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita na magpuyo unta ako sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, na magsud-ong unta ako sa kahiligugmaon sa Ginoo o magpanandong sa iyang templo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabutan nga may sugon ang Ginoo, paglig-on sa kasing-kasing o pabuta ang Ginoo. Ang Diyos akong kahayag ug akong panabang. Palihog manindong. Alleluia, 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 alleluia.
santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sinayaw ikaw, O Ginoo. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangan, baksig hugot ang inyong mga pisti diha sa hawa, ug dagkuti ang inyong mga suga. Samag mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasan. Inigabot niya o inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon.